Straight to the point. Now, atong balikan mga higala. Ang mga tao ba, dili ni mo ma-underestimate ang understanding sa katauhan, oy. Doon na mga higalay, ang pattern ba, klaro naman na. Ang ato ang pag-connect na lang. Unya, doon na naunta mahigalay makakonek. Mohilo mahigala, oy. Pag duol na, malagyan nag-iingon, o sa salida pa ni. Itanaw kag salida kay. Panahon na unta ginukdanay ron, hapit na ginunta madakpan ang kriminal. Nakalit na, kana bitang hula, ginukdanay ka ron, no? Ginukdanay, kriminal panalitan, gigukod. Pagukod na hapit na makuanan, ang sakinan sa pulis karon na flatan ang ligid. Kung kakabitin, basag kayo, mahinom dakpi. Hindi gani ka na naang, mukalit na karon out ba? Anti-climactic, suko mga tao, anak. Kini mahigalang pattern, ani ha? Kanang giingon may kaigalaan ni Justice Antonio Carpio. Sakto magina. Nga kanang budget mahigala si Saldico man may giduot karon og maayo. Mura naman mahigalag luwas na si Romualdez asa si Marcos. Ang mga tao ana sos Ginoo ko. Ang mga tao murag mo ingon na lang, sige na lang. Tan-aw nila maguday kin si Marcos ug imo rong tanggalon. Nya man gud po iban nabahin man gud ang mga tao ron. Di man gud inana ka United sab. Kaya doon ay mga tao nga ang kurap ato mga higalang tanggalon, maigo mahigala si BBM aning kalakiha, di po mo sugot ang uban, kay mahadlok silang sara. Munang mo compromise ang uban nga, o dili na lang na si kinini ang kuan, o di na lang si Marcos, bisag si Romualdez na lang. Karon mo na dili pa sa willing nga ilang ihatag si Romualdez. Si Saldico lang, okay na to Saldico. Mao na lang ito ibasulod sa tanan. Anyway, tuaman sa gawa sa nasod. Ang dakong pangutana, anak, syndicated ning dagana ron. Magdudam kay mga tao, kay mga man, saan ito pagka lakawang Saldico? Ni sibat, sa laing nasod, o gipasibat? Straight to the point. Kay samtang naapas Pilipinas, Saldico, may nakaakog yun o ginbitar ato sa investigation. Antod usak adlaw ato lang mahigalang nahibawan nga tuwa na nakalarga na sa gawa sa nasod. Pasti lang grabe ha. Tanawang pattern ha. Kanang giingon ni Justice Antonio Carpio, di mahimo ubag kapanghunaw sa BBM ano eh. Kana mga higalang budget, hisgutanan sa budget, di ana sa lower house of Congress. Gipirmahan na sa speaker mga sukitig paminaw. Unya gipirmahan ni Marcos nga may presidente. Gi-question bitaw na, unsa man na nahitabo, di ba nag-review sa Marcos ana nga gi-review kuno ang budget, ingos Marcos okay ang gipirmahan kay natanaw niya ang tanan, ha? So natanaw niya na may insertion dito, misugot na siya ana. Straight to the point. Kay bastos man kayo ning budget nato karon sa 2025. Unya tanawa gud ha. Og imong subayon mga kagalaan kini Saldico og kini Romualdez. Bisag mingon sa nga ayo lang as Marcos. Di tanan nang-appeal si Marcos, kinahadlok lagi sila nga kumatangtang si Marcos. Si Sara may mupuli. Mo namin sa compromise ta na lang, anak lang Romualdez. Dili man na mahigala maki-eskapo gyud unta. Taraw ha, ari tadaan sa balaod ha. Ang balaod, ang atong constitution mismo, ma-pattern man nato na. Tawa? Ang constitution mismo, ako nang gika-discuss, under Article 6, Section 24, o kanang Section 29, naglaro diha nga ang power of the purse naa sa lower house of Congress. Sa to pa kining mga congressmen, unya ang pinaka-powerful committee kung money matters na hisgutan kanang Committee on Appropriations. Kinsay chairman? Saldico. Nya kanang ma-discuss na sa Committee on Appropriations, dili na basta-basta mahigalang mahitabo na hasta na mga insertions, ug ang Speaker of the House dili mga higala mo hatag og pagtugot. Kalisod man kayo ng kalakihan, mula man hinuunog. Ang speaker, mga kailan, si Romualdez, ngadto sa ICI, mula mag siya may hero hinuon, nga mutabang kuno siya, mo ni mo na. Diha na magsugod sa bastos ka budget, doon ay mga line appropriations diha. Dito na ipalusot. So, ang Senate, ang Congress Appropriations Committee, Saldico maoy chairman. Unya, ang speaker si Romualdez, kinislan duha. Unya, ang budget gipirmahan ni BBM. Kana numero 1 ha. Ang Constitution mismo nagsulti nga ang power of the purse basta money matters na budgeting na hisgutan di asa lower house of Congress. Sa to pa kamo mga congressmen, kamo may nagmaniobra na diha, money matters na.
kung inamin nga, kay kasayuran mo ina. Sus, Ginoo ko. Ilan na palabihon hinoon inday kanya. Way, kasayuran, Inocentis Romaldez na. Mura ko na isa bagkiko ba nga, nahimo kang leader na, at the very least, mingon ka nga, principle of, kuan ba? Command responsibility. Wa na lang yung ka. Kaya mingon, wa dyan siya nahibawaan mo, ni mo una. Wa na ba? Iyang patuuhon ng mga tao, mahigalan ni, sus, Ginoo ko. Kana, muna yung numero 1 ha, ang konstitusyon mismo nag-ingon. Imposible man mo na mga tao o imong sorbihon sa kali, imposible nga may mga tao nga Inocentes Romaldez. Sila may nagmaniobra mga higala anang budget. Ikaduha, ang ebidensya mismo, daghang property sila. Kana may ikaduha, tanawa ko, balik ko na ko itong report sa Billionario Channel. Daghan kay property. Asa man sa anang property ha? So mag-connect na nimo. Ang katapusan gindang pag-connect ini kadto nang kang gutisa nga ilang gipawong sad mga sukit paminaw tanawa ha. Kini ibalik ko ninyo. Kay gawas sa number 1 ang konstitusyon nag-ingon ang budgeting money matters ila ni Romaldez o ni Saldico o kini mga congressmen diha sa Committee on Appropriation. Ikaduha, daghan kay sa property. Beta nawa, ato balikan ning report sa Billionario Channel. Okay, go ahead, Nems. Okay, audio. Audio. Gamay lang mahigala ha. Ato paminaon. Okay ra bang audio dong? Sige daw kuno day. Kuha na kuno day kay asang audio kay. Kuan diha no? Kana na ang asaman. Ayo na diha ang atong audio kay basin og ng corruption sige. probe sa Na. Okay, rewind kamay. Ang umano'y lavish Rewind lifestyle. Okay, sige, go. Kana, sugod. Ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldico. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng 2 Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G150 na nagkakahalaga ng up to $8 million. Ang isang G550 na posibleng umabot sa $35 million o 2.6 billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldico naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinapa-register na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G350 na may halagang $36 million. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Ko na si Michael Ellis Ko. Meron din umanong 5 luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay. Okay, cut ha, muna na. So first, ang atong konstitusyon nag-ingon nga kanang money matters budgeting ila na dito sa lower house of Congress. So klaro nga dili magkapanghunaw kini si Romaldez o si Saldico. Ikaduha, grabing property day oy. Usaon man nimo na pag-explain? That is an unexplained wealth. So naa na mga higalang ebidensya. Ang ato na lang pag-connect na lang yun. Sus doon na nakakonect. Kadto si ex-Marines Orly or Gutisa. Mo na nakakonect. Mo oy gikulatag maayo eh. Mao mahigalay gi ilang gipulbos mahigala nga wa kuno credibility tungod lang mahigalas notaryo. Straight to the point. Tungod lang sa notaryo. Iunsa man ninyo pagkwintada in town? Nya kadto mga higala ibutang talang kanang notaryo dunay problema. Sa notaryo dako nilang issue mahigala nga daghan may naka-experience ana. Dili na mao ha pero daghan naka-experience ana nga nagpa-notaryo og affidavit nga wa mag-atubang sa abogado. Daghan kana. Si Tihulay na daghan. O dili nung tanan ha, kay kibaw ko mga abogado nga maayo na mga abogado diha. O dunay mga inana, labi na kumpiyansa kay jurat raman, di man acknowledgement. So naanay nakakonek, pero wa nila may galagi, ila mga kagalang gipadako pag maayo kuno ang pagnotaryo mo ni muna. Wa na nila tanawa ang substance affidavit ni Gutisa. Imbis kay maunay mo connect. Straight to the point. Mo naman na ito connect day. Kabantay ka na eh. Simple man na kaayo ang mga tao mahigala nga mga tao nga mga yano ro nakahibaw mo. Balik ko number 1. Ang konstitusyon nag-ingon, budgeting gani ang pagmaniobra sa budget, lower house of Congress ato pa si Saldico o kini si Romualdez. Ila to. So dunay kabuang dito, ila na. Bastos ang budget karon si Romualdez o Saldico na.
Nya ikaduha, daghana ay helicopter, eroplano. So nana, unexplained wealth. Ang atong problema, ang pag-connect na lang. Ni anay nagka-connect. Ay sos, di pa dako mga higalang issues notaryo. Straight to the point. Di pa dakong issues notaryo. Nganong ka na may di pa dako, nganong dili man ang substance sa affidavit. Ha? Nadaghan man ang experience karon wa magatubang og abogado. That's number 1. Number 2, ang affidavit ni Gutisa og duna man gani granting for the sake of argument. Dunay problema sa notaryo. Now, ni-testify man siya mahigala under oath dito sa Senate. Under oath dito sa Senate, ni-testify siya. Iyang gibasa yung affidavit, so ni-serve na to mga higala as direct testimony niya dito. Ni-undergo sa cross-examination sa mga senators. Straight to the point. Si Tulfo grabing nakapangutana, si Lacson grabing nakapangutana. Asa man di ay pagkasimplihaan ang mahigalang i-analyze, oy, ha? Hanmay mo prevail ang affidavit niya itong Gutisa o ang iyang testimony sa Senate under oath. Nga ni agi cross-examination na ay TSN sa Senate, na transcript of stenographic notes na sa Senate, ha? Straight to the point. Simple kay na. Munas Lacson, mga higala, medyo alanganin siya. Kay kung niusab pa, human atong pagbutuha day. Kabantay kay Dekin, human atong pagbuto sa affidavit, wa na hearing lain. Wa na. Kay sunod hearing ato ipatawag be. Ipatawag ng experience be. Ipatawag tong abogado na unsang hitabo ang ano na inana na. Straight to the point. Kumaw na inyong gipadako lang. Wa na, napaong, ni-resign si Lacson, napaong na ang Senate Blue Ribbon Committee. Nangabala karon ang mga senador, 5 ang gipilian, wa mga higala pay ni dawat. As chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, naglisod og dawat ni sila. Asas Pia Cayetano mo ni last option ron. Ingos Pia Cayetano, ako sang ampuan og kaya ba? Sa una nahimo na sang Senate Blue Ribbon Committee chairwoman. Wa na mo man ingon na magampu sa ko. Pero karon magampu sa kuno siya. Ngano man crucial time karon. Og imong dawaton nga ikaw may Senate Blue Ribbon Committee chairman, duha ra ka butang ang imong buhaton, ang imong option. Number 1, imong ipadayon ang investigation or muundang ka sa investigation. Straight to the point. Duha. Kay si Tulfo, mingo si Tulfo, humanata sa flood control mo, conclude na ta rin napunta sa farm to market road. Kung sa man ng klasiha, likoy ng klasiha. Diyan na hapit na masakpan. Ato sang one at a time sa tabi. Tiwason ta sa ng flood control. Unya nagkahuman, mapulbos na nato na masakpan na gyud na mga priso. Arita sa sunod, farm to market road. Diya pa mga higalay problema sa DepEd. Diya pa problema sa street lightings. Daghan kayo hapitanan mahigalang astang armed forces. Doon na pa mahigalay mga korupsyon nga naa. Sumunay karon nga kabantay mo ang Senate Blue Ribbon Committee chairman, wa pa mga higalay ni Dawa Santo doon. Straight to the point. Di ba pareha sa una ba nga sa Marcolita, sub-sub ng investigation, gipulihan Marcolita, paspas ang pagpuli. Paspas pagpuli. Pero karon, hasta si Kiko Pangilinan og si Risa Ontiveros, wala mo dawat. Ngano man, duha ra may mga option. Number 1, kung ikaw may chairman, ipadayon ni mong investigasyon. Or dili. Nan kung dili ni mo ipadayon ang investigasyon ng mga tao man sa masuko day. Unsa man ang chairman sa Blue Ribbon Committee nga di man katalawan man ang chairman na. Unsa may gamit sa Blue Ribbon Committee nga di man na sa mo padayon sa investigation. Straight to the point. Ikaw may senador karon, chairman ka sa Blue Ribbon Committee, nya dili kang padayon sa investigasyon ng mga tao may masuko nimo. Why problema ang Tulfo? Kay may Tulfo nga, wa may nidawat pa, ako lang usa diri. Ay, vice chairman man ko, so ako lang usa. Pero why hearing? Nga nahitabo. So, duha ka mo kang option nimo kung ikaw maoy senador karon mo dawat ka as chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, either dili nimo ipadayon ang investigasyon, wala na, hilom na. Pero ang mga tao maoy masuko. Nan kung imong ipadayon ang investigasyon, napo kay laing duha ka option. Number 1, pwede nimong ipadayon ang investigasyon, tinuduon nimo ang imong prinsipyo, imong ipairal diha. Make or break na nimo. Or, ipadayon ang imong investigasyon pero mulikoy ka. Ha? Duha ka buk option. Kay kini mahigala kung nanay mo dawat, ani bisa kini Pia, make or break ni niya day. O si Pia Cayetano mo dawat, ani. Usisaho na mamay nagkadaot ka na, kanas Gutisa mo na man ron. Ipatawag nagbalik, kay mo na mo connect na.
ngadto sa mga kawatan mga sukid tigpaminaw. Straight to the Og point. namakak siguti sa ikiha. Ikiha ninyo perjure og namakak magaling na. Pero og wa na mamakak. Masikwatis Romualdez anang kalakiha. Atong klarohon na kay Ingos Tulfo mahigala latest niya pamahayag niya basig mga next week magka-resume na ang Senate Blue Ribbon Committee o mo-resume. Pero unsa man niya pagka-resume? Mo-resume ipakita ang prinsipyo. Amo na nakalisod. Ako tan-aw kinisbiya kay Tanoron nagmura siyang alanganin siya. Kay kung ikaw mo ina sa lugar ni Pia Cayetano o mudawat ka unsa man nimo na mo imbestigar gyud ka klaro kay mga tao ra ba dili ba nin pwede atik-atikon lang kasabot ra ba ng mga tao og nilikoy igwa mo likoy kadto bitaw sa laksyon mahigala may kay ni resign na lang sa laksyon kay padung na magid sa likoy. So kini mga higala ron mo ni kini si Pia Cayetano iyang gihunahunag maayo unsay mahitaboan ni kay either mahimong musikat ka as senator o doon na kay prinsipyo or kumulikoy ka mahibawan ka sa mga tao. Mahibawaan ka sa mga taong nilikoy ka o delikado ang imong political career sa sunod unya mahigalang eleksyon kay timan-an kas katawhan nga do na kay obligasyon unta do na kay obligasyon mo asdang ining mga kurakot sa gobyerno pero nitalaw ka nilikoy ka mo na roy mahibawaan sa mga tao. Tapos pagkakaroon mga sukid tigpaminaw medyo ilang gihagit ang ICI ang Independent Commission for Infrastructure taga itawon may update oy. Wa naman may update. Ini kumag-imbestigar ito hilo man lang. Nya human pagawas pa mahigala. Way mo tingog sa ICI. Ang nitingog si Romualdez pa nitingog noon nga. Okay naman ni cooperate ko sa investigation nga ato na ko anon no kay mura pa kisay na hero hinoon. Wa na oy, simple ra kana mga tao mahigalang yano nakahibaw na ana. Asa magkapamalit ka congressman kada speaker ka og di ka mangawat diha, kapalit ka ng mga inana kadaghang mga properties. Pastilan. Ato ning tiwason og isgot mahigalang standby lang.